RMN, Radyo Numero 1. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, mga tinahod nga tigpaminaw, daghang namiya sa atong pagtuong Katoliko, nibalhin og lain-lain nga mga grupo, ang uban na himong mga born again, ang uban na himong sakop sa INC, ang pundok nga gitukod ni Felix Manalo, ang uban usab nagpasakop sa kanang gitawag og Sabadista o SDA. Ang uban usab nagpasakop sa Mormons, Saksi ni Jehovah, o guban pang mga grupo nga gagamit sa Biblia pero managlahi og pagsabot o tibuok nga pagsabot no sa gibasa sa Biblia. Ang Katoliko gibiyaan nila kay nagtuo sila nga ang Katoliko wala magtudlo sa insakto. Timan-an lang nato nga si Isaias nagpasidaan nga moabot ang panahon nga adunay mga tao nga isipo nilang sayop ang insakto nga pagtulunan ug ang pagtulunan nga sayop maoy himuo nilang insakto. Daghang namiya sa Katoliko pero siguro wala mo masayod nga naausay mga namalik sa Katoliko. Ang uban ganila dili gyud mga Katoliko. Sa pagkabata og sa ilang pagkadako na nibalhin po sila sa Katoliko. Daghan kanila mga pastor ug ministro nga na-convert sa Katoliko. Makahibulong no? Nga ang mga namiya sa Katoliko, namiya sila kay duna po kuno sila rason nga matud pa nila biblical. Pero ang mga na-convert po sa Katoliko, nga daghan kanila akong nasayran. Pinagi sa social media, diya sa YouTube, uban pang mga outlet no sa pagpahibalo. Daghan kong nahibaw-an nga bisan gani usa ka founder gyud og laing grupo sa pagtuo. Nainumdum ko ni Alex Jones, no dili tong Alex Jones nga katong ilado pod nga komentarista. Kundi katong Alex Jones nga magtutukod og grupo dito sa Amerika nga gitawag og Pentecostal. Si Alex Jones na convert sa Katoliko. Iya pong nadala ang pipila pod ka nahimong miyembro sa iyang grupo nga gitukod. Nadala niya. Oh. So nga naman na nga dunay namiya sa Katoliko. Doon na po sila'y rason, biblical po kono, pero naapoy mga dili Katoliko, nga mga na-convert sa Katoliko. Gani makaingunta nga, kini mga convert gikan sa ubang mga grupo nga dili Katoliko, na convert sila sa Katoliko, kung atong itandi, nahibalo naman sila sa mga atake. Nahibalo naman sila sa mga pagsupak, o mga rason ngano nga dunay mubiya sa Katoliko. Kahibalo na sila sa mga atake, pero nganong na-convert pa man yun sila. Di ba? Unya, kasagaran nga mga nahibaw-an nato nga mga Katoliko nga namiya, itungod man kay wa pod sila kahibalo sa kanabang mga tubag sa Katoliko. Wa sila kahibalo sa mga tubag Katoliko, maon nadala sila. Nadani sila sa ubang mga grupo. Pero kining mga na-convert sa Katoliko,
hibalo na silang daan. Oh, hibalo na silang daan unsa ang mga pagsaway, unsa ang mga atake mahitungod sa Katoliko. Nga pagtulunan apan nganong nabali mapud lang hunahuna nga oy ang gituhuan namo ni adto nga sayop insakto man diay. Ngano na mga igsuon tungod kay mao lagi. Nganong dunay mga namiya tungod kay si Isayas lagi. Nag-ingon, dunay mga tao nga ang insakto daw ipatuo nila nga maoy sayop. Ug ang sayop mo himuon nilang insakto. Liman kan ako mutuo magyud ko ana. Kay kanang giasoy ni San Juan sa 1 Juan 2:18-19. Nag-ingon man si Juan diha nga dunay mga sakop kanhi apan namiya sila. Namiya sila sa sumpay nag-ingon siya masakit pagaling pulong gigamit niya. Antikristo pagali ang tawag. Ang namiya kuno sa grupo nga ilang gipasakupan. Nganong antikristo man? Nga gani nagtuo man sila nga si Kristo ang ilang gituhuan. Oh, di ba? Kanang mga nagpatuo nga mga born again kuno sila. Nagtuo man kuno sila ni Kristo. In fact, matud pa nila sila ang adunay maayo og personal nga maayong relasyon ngadto sa Ginoo. Unya mahimo na hinong antikristo Ngano man pong nag-ingon si Juan ana nga kadtong namiya aning grupo ha nga ilang gipasakupan nga gisugdan ni Kristo, gitawag man yung antikristo. Matawag yung antikristo kay ang mga Kristiyanos bali nahiusa man diya sa usa ka lawas nga mistiko nga gitawag na ni Apostol Pablo galig body of Christ, mystical body of Christ. Lawas ni Kristo. Subot ipasabot kung mubiya ka, sa tupawa ka makinghiusa. Ang imong gibuhat ni antika. Ni antika. But pasabot hinggawas ka. Nga naman, doon na kay rason nga nung hinggawas ka. So, nagtuo ka siguro nga adili na insakto. Kaya ni gawas ko ka. Gawas niya itong mga namiya nga wa lang yung rason ba? Okay, wala hinungdan. Oh, pero sa atong nahibawan, daghang namiya ni ining grupuha tungod kay nasa ilang unahunang nga sayop ning grupuha. Kay ang sayop, biyaan man yun na, di ba? Pagtulon ang Kristiyano man yun ang sayop, biyaan yun. Dito kita sa insakto. So, dapat ilang gibiyaan, so nagtuo sila nga sayop ni. Gawas niya itong naapoy mga tao ambot o nabay mga tao nga nibiya sila sa insakto. Nga nagtuo silang insakto na niya ilag yung biyaan. Siguro naapod siguro yung mga tao na. Kana mo'y sa moral philosophy, guilty yung ka na. No? Kung biyaan ni mo ang insakto, kay balok kang insakto na niya, imog yung biyaan, okay, mag-guilty na yung ka na, di ba? Pero kung nibiya ka kay nagtuo kang sakto ka, pero para na mo, para sa uban, sayop ka, pero nagtuo kang sakto ka, so matawag na to nag-honest mistake. Di ba? Kung nasayop ka, wag ang kibalong sayop ka. No? Hinaon sa moral philosophy, moral analysis, dili man ka guilty kung nakahimo kag sayop nga wag kang kibalong sayop to. Di ba? Oh. Now, karon mga igsoon, kasagaran yun sa atong nahibawan, makaingon yun ko nga quality yun tong mga na-convert sa Katoliko. Nganong mayroon kong quality? Kay kahibalo na guslas mga atake. Nya nahibalo sila pod sa tubag. Ngayon, nakadesisyon sila nga ay Katoliko di mo insakto. Oh. Whereas katong mga namiya, wa sila kahibalo unsay mga katinawan og tubag Katoliko. Nadala lang gid sila, na-convert lang gid sila sa mga wali o sa mga ministro o mga dili Katoliko. Nakaroon mga igsuon, unsay magamit na tong pagtulunan nganong makaingon ta nga Katoliko gyud ang tinuod, no? Sa version ni ining programa no ni Veritas. Huna-huna ang ninyo pag-ayo mga igsuon. Nahinumdum ko ako sa ning ipasiuna, usa sa mga convert nga Katoliko sama ni Professor Scott Hahn
nga kanhi usa ka Presbyterian minister nga na-convert sa Katoliko. Matud pa niya, na-convert kuno siya sa Katoliko, dili man buot ipasabot nga tungod kay dili gyud maayo ang protestantismo. Sa ato pa, wala na lang gitudlo nga maayo. Oh? Matud pa niya, sa pagka-protestante kuno niya, nalipay man gani siya. In fact, utang niya sa protestantismo nga grupo nga iyang gigikanan ang pagtuo niya ni Kristo. Kaya ang mga protestante nagtudlo man gyud og Kristo, nagtudlo man gyud og Dios, nagtudlo man gyud Ginoong Hesukristo. So sa iyang pagka-protestante, wala siya moingon nga nibiya siya tungod kay dautan ng protestante. Gani didto man siya unang nakat-on og Kristo. No. Pero matud pa niya, nibiya kuno siya sa pagka-protestante kay sa protestantismo kuno dili nimo makita, dili nimo mahibaw-an ang fullness of the truth. Tibuo ka kamatuoran. Matud pa niya, naamang kuno'y kamatuoran sa protestantismo. Kay naamang po sila gitudlo nga, insakto, nga gitudlo ra po sa Katoliko, sama ng pagka-Diyos ni Kristo. Nga kanang sakramentos kami niyon, nga bawal ang divorce. Naman po yung mga protestante nga tuwa na. Pero napon no'y protestante nga muuyon po na na. Okay. Oh, na ay mga protestante gani nga muuyon og bunyag sa bata. Oh. Di ba? Kanang Lutheran. Oh. Pero na po yung mga protestante supak. Di ba? Oh. Mao na ay mga protestante nga muuyon na sa Katoliko nga pwede na kanon og ang baboy og isdang walay himbis kay lahi man ang bag-ong kasabutan ni uyon man sila ana sa daang kasabutan. Oh. Pero napoy protestante nga nang gitawag og sabadista nga kanang supak sila ana. Di ba? So mao ni karon. Matod pa ni Professor Scott Hahn, nag-ingon siya na convert kuno siya sa Katoliko kaysa iyang pagtuo naa kuno sa Katoliko ang fullness of the truth about Christianity. Ang tibuo kuno kamatuoran mahitungod sa Kristyanismo naa sa Katoliko. Sa uban kuno mga grupo nga kanhi sama sa iyang gigikanan ang protestantismo na ay truth, na ay kamatuoran pero kulang. No? Kulang. Usa kuno sa iyang nahibaw-an nga kulang nga wala sa protestantismo kining mahitungod sa Communion of Saints. Communion of Saints. Kana bang ato bang gihimo pong example ang mga balaan o mga santos? Kay sa protestantismo kuno labi na kuno kaning mga born again, Kristo ra gyud. Kristo ra gyud, dili na i-apil ng mga santos og himuon pong example. Oh. Dili na kay si Kristo ra gyud, kay si Kristo ra mo kunoy tigpataliwala. Oo. Ngan kuno nga Kristiyano but pasabot si Kristo nakatutok ra gyud ta ni Kristo. Sumao na ditsuhanay ra gyud ni Kristo kung moadto kuno ka sa amahan, gusto ka moadto sa amahan. Inanglan mo focus ra gyud ta ni Kristo. Wa na dili na i-apil lang mga santos uban. Kristo ra gyud kay usa ra gyud tigpataliwala. Oh? Pero sa iyang pagdiskubre kay ang Katoliko kuno naagyog kuno ang tibuok kamatuoran sa Katoliko kay Katoliko ra mangyog kuno gatudlo anang Communion of Saints. Oh? Communion of Saints. Nga ang mga santos makatabang sa ilang intercessory power o giklaro gyud kuno sa Katoliko nga example pod ang mga santos. Ang bersikulo nga iyang gigamit, daghan man to pero usa lang akong kutloon sa programa nato karon. Ang usa sa iyang gibasihan kanang gipahimug-atan ni Apostol Pablo sa unang Korinto 11:1. Sa unang Korinto 11:1 nag-ingon si Apostol Pablo, "Panig-ingon kamo kanako. Maingon nga nanig-ingon ako ni Kristo." Sa laing hanay sa pagkaistorya, himo ako ninyong example. Maingon nga gihimo kong example ang atong Ginoong Hesukristo. Kining bersikuloha ang usa sa iyang gigamit nga ang Katoliko kuno mo'y nakatarget jud. Nga naman, kay sa protestantismo wala man mo focus nga
example pod ang mga santos. Sino na ubang mga protestante nga kung kutluan na to anang bersikuloha moingon sila, dili man na tinuod. Amo man pong example ang mga santos. Sa ilang dila, sa ilang mga pang-istorya mahimong mosulti sila ana. Pero katoliko ra gyud mo'y dayag kaayo nga nagtuman ana. Ano man, nganong makaingon man ta nga mahimong kung ang usa ka katoliko nga depender sama nako mukutlo anang unang Korinto 11:1 nga gigamit po ni Professor Skathan nga kanhi Presbyterian minister nga na converts katoliko. Usa na bersikulo nga iyang gibasihan. Nga kadang pag-ingon ni Apostol Pablo nga ang mga santo sama niya example pod, no? Kung kutluan nato ang mga di katoliko ana muana gyud na sila nga uy amo man pong example gihimo man po namong example ang mga santos. Pero ang katoliko mao'y dayag yun, klaro, nga naghimo yung example sa mga santos. Siguro sa ila, istorya lang, no? Huna-huna lang. Pero ang katoliko, klaro, dayag yun nga gibuhat gina, na put into action gina, di ba? Sila, di ba na may panultihon nga action speaks louder than words. Di ba? Ang buhat, nagapamulong og kanang sana og ayo kaysa istorya lang kanang buhat mo buhing klarong ebidensya gyud dili kay huna-huna lang istorya lang di ba ngano kuno nga ang katoliko maoy nakatuman gyud ana sa dayag nga di kay istorya lang ang example kuno na nga tungod kay ang mga katoliko naghimo og mga monumento naghimo og mga larawan sa mga santos di ba? Di ba unsa may example ana sa atong gobyerno? Sa atong gobyerno naatay bayani pod. Ang bayani nato sa gobyerno sa atong nasod sa Pilipinas si Dr. Jose Rizal. Di ba? Si Dr. Jose Rizal. Unsa man ang usa sa mga pagpamatuod o pamaagi nga ato yung gihimong example si Rizal. Unsa man? Di ba? Ato siyang gihimuag monumento. Gihimuan na to siya gribulto, gihimuan na to siya glarawan, di ba? Ano man? Kay usaman na sa pamaagi sa pagtuboy, pagpasidungog niya, o paghimo ginato nga example niya isip usa ka bayani sa atong nasod sa Pilipinas. Unya pod sa tinuhuan pod sa Kristyanismo nga Katoliko, ang pagtuo sa Katoliko sa mga santos God, bayani po sila pero bayani sa tinuhuan. Bayani sa atong pagtuo sa Dios. So karon ang pangutana, kung sa atong nasod sa Pilipinas, sa atong gobyerno, gipasidunggan nato si Rizal, ato siyang gihimong example, pinaagi pananglit, no? Sa kanang paghimo nato ribulto niya. Kay example lagi, basta example gani, ipasundayag man yun na, di ba? Ang atong mga teacher, atong mga magtutudlo sa DepEd, no? Sa eskwelahan, di ba? Na sila kanang gitawag og visual aids sa pagtudlo. Kanang makita gid ba? Mga example. Ang mga example ipasundayag yun na sa teacher, di ba? Di ba? Bisan sa mathematics gani o bisan unsang kanang subject diya sa atong eskwelahan. Di ba ang mga example kung mag-explain ang maestra o maestro, ipakita gina diha sa blackboard or unsa pa ng mga makita diha, no? Nga ipakita ng mga halimbawa o mga example. Maupod kay ang mga santos sa atong pagtuo example man, maong ipakita nato sila. Ipakita nato ang ilang mga pagtulunan pinagi sa pagbuhat og mga libro alang nila kanang Lives of the Saints for example, di ba na may ako ding i-recommend ninyo mga naminaw karon nagtan-aw sa live streaming sa Aramin Dipolog kung gusto gid mo mabalaan no daghan tang mga pamaagi nga mahimo gid tang balaan. Basa mo mga libro sa mga santos. No, basa mo mga libro sa mga santos, dili lang magsigila tag TikTok diha no. Kung sa panang mga suri-suroy lang, no, nga dili makatabang og palambo sa atong pagtuo. Kanang kinabuhi sa mga santos, basa ta ng mga libro ana para matakdan ta. Di ba? Oh. So mao na nga ang Katoliko kuno mo'y nakabuhat gyud nga dayag gyud nga tinud-anay gyud nga naghimong example sa mga santos.
Mao na kuno mga igsuon nga ang pamatuod nga kay ang mga Katoliko gabuhat mga larawan o ribulto sa mga santos, mao na nga ang Katoliko mo'y tinud-anay gyud kuno nga naghimong example sa mga santos. Unya, mando man na, pagtulunan man na sa Biblia, pagtulun ang Kristiyano man na, asa man na mabasa example, no? Pananglit ana. Kadtong atong gikutlo na nga sita sa Biblia sa unang Korinto 11:1 nga nag-ingon si Apostol Pablo, himua ko ninyong example o panig-ingnan. Maingon nga gihimo kong example o panig-ingnan si Kristo. Karon doon nahinumdum ko sa plaza nga kanang sugat-sugat ba nga mga dialogo ba, mga debate. Nag-ingon tong abtik po kayo nga protestante ba o basta dili to Katoliko. Ingon siya nga, be asa may makita da sa Biblia be, litra por litra nga ang mga apostol naghimog larawan sa mga balaan. nangita gyud litra por litra ba. Nagiunsa na ko to pagtubag ni ingon ani ko. Ingon ani ko. Pananglit o wa gyud mabasa kay wa man gyud koy mabasa litra por litra. Oh. Sabton ba nga sayop na kung maghimo ta karon og mga larawan og ribulto sa mga santos? Pananglit ang mga apostol gyud, wa gyud sila kahimo sa ilang panahon. Sabton ba nga sayop ang paghimo ana karon? Ni gamit pag yung kuglaing premise nga. Pananglit, kining gihimo na to ron nga magsangyaw ta pinaagig radyo, pinaagig telebisyon, pinaagig internet. Wala pa man ni panahon sa mga apostol. Sa to pa, wala pa ni nila buhata sa una. Karon kay ato naman ning gigamit. So, sayo po ta. Kaya wala pa man ning gihimo sa mga apostol silang panahon. Ang atong Ginoo supak ba og progress? Supak ba ang Ginoo og mga development o mga paglago? Dili supak ang atong Ginoo og mga paglago. Basta maayo gani, pwede na to nang himuon. Bisan pag wala pa nahimo sa mga apostol sa ilang panahon. Illogical man na, tungod lang kay wala pa na nahimo sa ilang panahon, sabto ng sayop dayon. Sakto pa, daghang sayop na karon. Daghang sayop. Kananing mag-imbento tag mga sakyanan nga di gasolina, di solar, sayop na po din na, bawal na po din na, kaya wala pa man na maimbento panahon sa mga apostol. Di ba? Illogical o dili magkatarunganon nga pangisip na. Unya sa Biblia, gitag na man ng paglago, mga development, mga igsoon, no? Daniel 12:4, unsay giingon ni Daniel diha. Nag-ingon si Daniel nga maabot ko no ang panahon nga knowledge shall increase. Ang kahibalo ko no mutubo o muuswag. So kining kahibalo duha ra man ka klase, kalibutanon og pagtuo. So mulambo ng duha. Kay wa man pud giingon nga diha ara sa kalibutanon mulambo ang kahibalo. So atong sabton nga kanang duha ka kahibalo gyud, kalibutanon man o mapagtuo man o marelihiyon man mulambo na. Kay si Pablo pod nagpasabot nga dili man pud tanan nasulat ang mga pagtulon ang Kristiyano. Na may gibinaba na lang sa 2 Tesalonica 2:15 iyan ang gipahayag. Si San Juan pod nag-ingon nga dili tanan nasulat, no? So mao na mga igsuon nga kanang mga paglambo sa pagtuo basta di lang gyud dautan. Pwede nato ng buhaton bisan wala pa na mabuhat panahon sa mga apostol. Sa maagod anang pagrosaryo, ang mga apostol pa man nagrosaryo silang panahon. Pero kamaayo nga debosyon anang rosaryo. Di ba? Pagkamaayo. Hindi man na kinahanglan basahon gyud tanan sa Biblia. Litra por litra ang example. Kana din gihimo na to sa gobyerno nga gibuhatan na to si Rizal og monumento, wa man ta suguas Biblia na. Di ba? Wala pa man po Rizal panahon sa Biblia. Di ba? Unya nganong ato man nang gihimo kung daotan sala na o dili na maayo kung buhaton nato karon kay wala pa gibuhat na sa una. Mulutaw nga daghang giimbento na toron nga wa pa maimbento sa mga apostol nga daotan po dai na kining radyo, kining telebisyon, sa internet, pagkadaghang imbento na to nga gipanggamit tanan Katoliko ug dili Katoliko. Di ba? Unya si Kristo mismo atong masabot nga dili supak niyan ang mga kalambuan sa atong pagtuo, diya sa atong mga debosyon, no? Unsa may bersikulo pananglit ana sa Juan 14:12, unsa giingon ni Kristo diha?
kinsa katong buot mahimong akong tinun-an, mubuhat sa akong gibuhat, ug magbuhat siyag labaw pa niini. Basahin ninyo mga igsoon, Juan 14:12. Kinsa katong buot mahimong akong tinun-an, mubuhat sa akong gibuhat, ug magbuhat siyag labaw pa niini. Sa ato pa, di masuko ang Ginoo, di siya musupa kung palabuan pa nato ang iyang gibuhat. Di ba? For example, kung nagtuo ka nga si Santa Maria, iyang inahan, gitahod ni Kristo. Ay goging na dunay mga protestante, dili katoliko mo ingon nga si Kristo wa magtahod siyang nanay. Oh? Sama ra nga atong gipakasalaan si Kristo kay usama na sa muralon ng pagtahod sa ginikanan. No? Nasa napulo kasugo kanang pagtahod sa ginikanan, balaod na sa Dios. Karon, kung dunay protestante mo ingon nga si Kristo wa magtahod siyang nanay, sa to pa si Kristo di ay salaan, nakasala. Oh? Kung wa siya magtahod siyang nanay. Na karon, kung muuyon po mo nga, uy, si Kristo nagtahod siyang nanay. Nagtahod. Nagrespeto si Kristo siyang nanay. Unya kay gipalagbuan man is Katoliko ron. Oh. Gipalabuan man is Katoliko ron ning pagtahod siyang inahan. No, nga giprosesyon pa ng larawan. Oh, di ba? Daghan kay tag mga larawan niya. O di napagalitay kanang gitawag og debosyon niya, daghan kayo. O napagitay libro nga Glories of Mary, mga kabulahanan ni Maria kan alang litania na to. Di ba? Grabe kay itong pagdaig ni Santa Maria diha. Di ba? Ngano man, kay mo ma-instruction ni Kristo nga ang buot mahimong akong tinun-an, maghimo sa akong gibuhat sama sa pagtahod sa akong nanay, og magbuhat siya labaw pa niini sa to padili masuko ang Ginoo, malipay hinuon siyang palabuan pa na to. Di ba? Mo na makaingon ko nga kining Katoliko nga hilabihan nga pagtahod sa nanay Mary, mahimuot jud ang Ginoo ani. Bisag ako naman siguro, kung ang akong nanay gitahod, gidahig sa mga daghang tao, malipay gyud ko ana si Kristo pa. Di ba? Mga igsoon, iyang nanay, nga atong daygon, labi na kay example gyud iyang nanay. Di ba? Pero sa uban kay lainon man lagsabot nga gikumpetensya man kuno si Maria sa Dios. Wala gikumpetensya si Maria sa Dios. Ang prueba ana kanang atong Dios, tulura ang persona, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Wala gi apil si Mary diha. So diha ra ta maldaot kun sa atong pagsabot, no? Oh. Wrong interpretation divides the people of God. No, ako ning gibalik-balik og post diha sa social media. Nga kanang sayop na to nga pagsabot sa Biblia, mao ni makapabahin-bahin nato. Wa naman tay igong panahon ato ning ipadayon sa sunod Domingo pohon, mga igsuon. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. RMN Radyo numero 1. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. RMN Radyo numero 1. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN.